Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Atong gisaulog matag February 5 ang kapistahan ni Santa Agatha, Virgin and Martyr. Si Santa Agatha usa ka batanong dalaga gikan sa Catania, Sicily, nga nailhan tungod sa iyang kalig-on sa pagtuo. Bisan pa sa lisod kaayo nga panahon sa pagpanglutos. Si Santa Agatha gipanganak sa adunahan nga pamilya, apan iyang gipili ang kinabuhi sa kaputli o pag-alagad sa Ginoo. Ug usa sa makapanganghag gyud kaayo nga bertud niya mao nga bisan batan-on pa siya, lig-on na kayo ang iyang desisyon nga dili magminyo aron mahatag ang tibuok niya nga kinabuhi alang sa Ginoo. Ang 15 anyos nga si Agatha wala misugot sa pangulitaw sa iya sa usa ka Romano nga opisyal nga ginganlan og Quintianus. Kinsa naghuna-huna nga siya makapugos kaniya sa pagtalikod sa iyang panaad ug pagminyo kaniya. Mao nga sa dihang nahibaw-an ni Quintianus nga si Agatha usa di ay ka Kristiyanos, iyang gi-blackmail ang dalaga sa pagtuo nga kung hulgaon niya kini og isumbong sa mga otoridad, mapugos ang dalaga sa pagpakasal kaniya. Apan wala gadzod natandog ang kaisog ni Santa Agatha sa iyang hugot nga pagtuo sa Kristyanismo. Mao nga si Quintianus mitaho kaniya ngadto sa mga otoridad. Grabe ang kulata nga nahiaguman ni Santa Agatha, apan wala jud siya napugos nga isalikway ang iyang panaad sa pagkakristyano. Unya si Agatha gisentensyahan nga sunugon, apan usa ka linog ang nakapugong niini nga mahitabo. Ug siya gibalhog sa bilangguan, diin si San Pedro nga apostol nagpakita kaniya og giayo ang iyang mga samad. Ug sa kaulahian, namatay si Santa Agatha sa prisuhan. Si Santa Agatha mao ang patron sa mga biktima sa pagpanglugos. Siya usab ang patron sa mga breast cancer patients ug sa mga fire services. Gikan sa kinabuhi ni Santa Agatha nga nagpakita sa kusog sa misyon ug pagtuo, musulod kita karon sa ebanghelyo. Karong adlaw sumala kang San Marcos, diin gipadala ni Jesus ang iyang mga tinun-an aron sa misyon. Sila gipadala niya nga tinagurha. Sa may atong makutlo karong adlaw. Unang punto, ang misyon sa simbahan nagagikan kang Kristo mismo. Sa ebanghelyo mabasa nato, He called the 12 and began to send them out two by two. Mark 6:7. Gitawag niya ang napulog duha o gisugo sila nga manlakaw nga tinagurha. Pasabot nga ang misyon dili personal nga ideya sa mga apostoles, kundili sugo gikan mismo kang Hesus. Wala sila naglakaw sa ilang kaugalingong ngalan, kundili sa gahom sa Ginoo. Kita usab karon gitawag nga mahimong mga misyonaryo sa atong pamilya, sa atong trabaho ug sa atong komunidad. Gitawag sila ni Hesus o githatagan sila ni Hesus og otoridad batok sa mga daotang espiritu. Kini nagpasabot nga ang tinuod nga misyon adunay kanunay ni siya nga magdala og kagawasan ug kaayuhan. Ang matag Kristiyanos adunay papel sa pagdala sa maayong balita bisan sa yano nga paagi. Gipadala sila ni Jesus nga walay daghang dalon, walay bag, walay sobra nga pagkaon ug walay salapi. Pasabot nga labaw sa tanan. Kini nagtudlo nga ang misyon nagkinahanglan gadzod og pagsalig sa Dios. Ang misyon dili magdepende sa material nga butang, kundili sa grasya sa Ginoo. Sa haybe sa pagkatinuod lang mahadlok ta mo alagad kay kulang ta og kahibalo o kahanas. Apan ang Dios mo ang maghatag sa atong gikinahanglan. Sama sa gisugo ni Jesus ang mga apostoles, kita usab iyang gipadala sa kalibutan aron mahimong kahayag ug asin sa yuta. Ang misyon sa simbahan nagagikan kang Kristo mismo. Ikaduhang punto, ang misyon nagkinahanglan og kayano og pagsalig sa Dios.
Klaro niya, ang confidence nato sa panimbahan wala naglatay o nagdepende sa atong self o kaugalingong kahibalo o kahanas o kahinite. Our confidence is in God. Sama sa inigsugod sa misa, kung mulingi mo sa likod, inigsugod sa prosesyon, inigkanta sa pasiunang awit, ang pari manguros og moingon, our help is in the name of the Lord. Ang among hinabang nagikan sa Ginoo ug mutubag ang mga kauban nga nagprosesyon who made heaven and earth, nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Giingnan ni Jesus ang mga tinunan, take nothing for the journey except a staff. Mark 6:8. Ayaw kamo pagdala og bisan unsa sa panaw gawa sa sungkod. Pasabot nga ang misyonaryo kinahanglan magkinabuhi nga simple aron dili mabugatan sa daghang kalibutanon nga mga kabalaka. Salig lang jud labaw sa tanan diha sa panabang sa Dios. Gingnan usab sila nga magpabilin sa balay nga mudawat kanila og dili magbalhin-balhin. Salig lang jud sa tanan, labaw sa tanan diha sa panabang sa Dios. Gingnan pa jud sila ni Jesus nga, when a town does not welcome you, shake off the dust that is on your feet. Mark 6:11. Kung adunay dili mo dawat kaninyo, itaktak ninyo ang abog sa inyong tiil. Mark 6:11. Pasabot nga dili angay mawad-an og paglaom bisan adunay kalisod og mga pagsulay. Ang misyon nagkinahanglan og kayano og pagsalig sa Dios. Story time. Adunay makapadasig nga sugilanon mahitungod sa kambal nga pari sa Society of the Divine Word, si Father Frederick Lauricio I o si Father Frederick Lauricio II. Sila duha nagdungan pagdako nga dunay gugma og pag-alagad sa simbahan. Bisan pareha sila og naong og ngalan, lahi-lahi ang ilang personalidad apan pareho ang ilang tawag sa pagkapari. Sa ilang pagkabata pa lamang, aktibo na sila sa parokya o sa mga kalihukan sa simbahan. O sa dihang misulod sila sa seminaryo. Dako ang katingala sa tanan nga duha sila pareho nga nipadayon sa bukasyon. Daghan ang nag-ingon nga talagsaon kaayo nga duha ka igsuon labi na kambal mahimong pari. O sa ilang pagkaorden, dako ang kalipay sa ilang pamilya o sa ilang parokya. Ang usa na-assign ngadto sa Botswana, samtang ang usa na-assign didto sa Japan. Ang ilang kinabuhi nagpakita ang tawag sa Dios mahimong moabot bisan sa sulod sa usa ka pamilya sa talagsaon nga paagi. Sila duha nahimong buhi nga panig-ingnan sa ebanghelyo karong adlaw. Gipadala nga tinagurha aron mag-alagad. Ang ilang istorya usa ka pahinumdom nga ang misyon nagpadayon hangtod karon ug ang Ginoo padayon nga nagatawag og mga bag-ong magsasangyaw. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato nga tan-awon nato ang atong kaugalingon isip mga sinugo sa Ginoo. Dili man kitang tanan mahimong pari o madre, apan kitang tanan mahimong misyonaryo sa gugma ug sa kamatuoran. Ang Ginoo nagkinahanglan kanato sa atong tagsa-tagsa ka mga kahimtang sa balay, sa eskwelahan, sa trabaho ug sa katilingban. Ayaw kahadlo kung bation nato nga kulang ta kanang dili tatakos, kay ang Dios mao ang magpuno sa atong kakulangan. Sama sa mga apostoles, kinahanglan nga simple ang atong kinabuhi o lig-on ang atong pagsalig kaniya. Kung adunay mosalikway sa atong maayong tuyo, magpadayon gihapon kita sa pagbuhat og maayo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi
ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.